Gitarget nga mahuman karong tuiga ang mga dagkong flood control project sa Barangay Banilad, Mandawi City nga dugay nang namroblema kung kusog kaayo ang uwan kay muresulta kini sa halapad nga pagbaha. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, kung mga problema sa pagbahisgutan usagyod kining AS Fortuna Street sa Mandawi nga problemado kaayo usay manglutaw mangani ang mga sakyanan kung grabe kataas ang level sa baha. Matud sa syudad, doon na rin mga proyekto nga padayong gitrabaho aron masolusyonan kining mga problema. Kaniadto pa, usa sa problemado og bahaunong lugar sa Mandawi ang bahin sa AS Fortuna Street. Niadtong Miyerkules lang, nakahasol kini sa mga motorista ug mga residente. Dihang lugara, ang syudad dunay gitrabaho nga mga flood control projects nga mitadlas sa mga private establishments. Sama nining parking lot sa usa ka funeraria kun diin nagsubay ang creek. Ngadto na sa usa ka warehouse sa may sitio Orel, Banilad nga gikabkabsab ang parte niini kung asa nag-agi ang tubig para mabutangan sa mga box-type culverts. Ang proyekto sa syudad, kung makumpleto, mualign o musumpay sa gitrabaho na sa DPWH. Ang proyekto, dunay kinatibuk ang budget nga 171 million. 63 million nagikan sa budget sa Mandawi City ug ang nahabilin ubos sa DPWH. Apan sa pagtrabaho, dunay mga panimay nga anaa duol sa creek nga maapektuhan. Muabot sa 38 ka mga balay ang iparelocate sa laing yuta sa maong barangay gihapon. Usa sa among problema kaning pag-implement sa mga interior nato nga waterways nga naay mga IS, informal settler. So ang DP civil works man natong kwarta. So magpatabang min nilang mayor sa City of Mandawi para relocate. Ang ato lang ma-subdivide na para mahatagan na sila sakto dyan nilang lugar. With coordination, mohangyo dyan mi sa LGU Mandawi. Si Ginang Lilibeth sa sitio Orel, Sapa-Sapa, mitudlo kung asa kutob ang level sa baha nga ilang nasinati ni atong miaging adlaw lang. Sa sulod sa iyang balay, gipanghikta na ang ilang mga aparador o gipasaka ang mga butang pagpangandam daan. Dili dapita sir ay. Lutaw jud tanan among mga kuan. Kuti paitap pro tubig dili dapita kay ari naman agi ko di rin tubig. Among hangyon ta kun ano naman ginang sa padina palutsan jud nagdako nga informal sir. Kung sa una abot matog sa Tagaliog, hopefully tagatuhod na lang ang after ma-completed ni ang project kay ato man gi-move ato magigibalhin ang bulk of sa tubig dire sa lain na lugar. No until mahuman ni siya ang long term nato na project. Gawas nining gihisgutan ses nga long-term projects laing giplano karon si DPWH matud sa syudad kining pag-preposition og duha ka water pump sa maong lugar mao kun ugaling mubaha man gani pagbalik ang maong dapit sa AS Fortuna ma-divert na nila ang parte sa tubig nga mubugwak gikan sa sapa ngadto sa laing agianan aron dili mahanok ni siya sa mao gyud nga area nga kung makita sa mga videos kun dunay pagbaha nga mahitabo halos gani manglutaw na ang masakyanan ug taas kayo ang level sa tubig diha ning maong lugar nga apektado sa baha. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.